kasisi, welcome to our vlog Sisters Maliscarte. Ni ani ron sa balay ni kasisi Pastora Berlin kay naami kuan kanang naami dula nga kanang unsa ka to kasisi? Kanang ang English atong binasayon kay para masuta natong tulog. Kinsa gyud bright, Kinsa di madiskarte. madiskarte nga muhubad og Bisaya. Pero hubad anak kasisi. paningkamot niya kasi pag sige kuan pag sige kuan paningkamot na muhubad jud Kung nimo. makamaotag in English, mga play na tong trabaho. Mo gani na para Dawaton na ni kasisi bilin ng mga flight tag call center kaya. Balo na tag in English kasi Oh. makalingkawas sa taaning kuan panguma diri sa siyudad Makapuyo. Siyudad jud. Siya siyudad din kita Makapuyo kasi Magpaabot sa ta sa mo question nato karon. dugay pa man to na Asa question ka na mo. rin, taga Davao. Taga Davao man ang question na mo mga kasisi niya. Panikamutan jud mo mga kasisi nga kanang ang iyang English nga amo yung masabtan nga amo yung mga Bisaya kay kung dili na mo mahubad og Bisaya naami kuan Parusa. parusa. Oh, bitaw no. Unsa pud ang parusa anak kasisi? Asya rin hibalo karon Oh. ba hibalo ko si iparusa niya paningkamot kasisi kay moadto na to sa Basta yan. lapit. Parusa kasisi tagaan tag isa ka buk biskwit. Ya, mo nang inihayo tag paningkamot diskarte gyud. Diha makita ang Na. diskarte no. Diskarte gyud ta kay saon na lang kung di ta kapasal sa aniyang English binisayon. Mao gyud no. Aron madungagan pud atong mga in English. Muna Mao na diha. atong pabuton kasi siya asa pa Sige. dugay pa man kaya. Adong naman daw to dire. Sayo pa man sa hinoon. Ay na si mama usugod na ni sa kuan ma'am ang in English ang binasayon ma'am. Mayo unta ma'am oy kung makahibalo gid mi sa English nga binasayon kay para makalakaw na gid mi sa kanang kuan ma'am kanang sa among adtuan kay mga tao ra ba dito puros in English. Unsa day inyong plano nga nung magtuon man mo in English? Mangita lagi mi trabaho niya basig kanang examon mi ba kanang niya di Interviewon? interview niya di mi ka answer niya kasagaran baro interview in English. Ano nga magtuon gid mi in English ron ani kasi sirot no. Sa na pag in English. Di ang naako ipakuha sa inyo ha kanang kung kinsay kanang gitawag ni Pinoy Hinyo pero dili tag-an-tag-an. Kung dili ang English himuon og Bisaya. Kay mao na atong training kay para kung adto mo sa syudad mangita mo og trabaho mo-apply mo yan na ay mga interview at least makabalo na mo bahalag basic lang. So ang dili pod makatubag kung unsay Bisaya sa kung naay isa ka word nga English niya di mo katubag unsay Bisaya anak pod tay penalty na may punishment. So unya na nako ipakita sa inyo ha ang punishment kay haron masurpresa pod mo. Mauni ang ako ang punishment sa ilaha. Sa tulo ka kasisi. Kasisi sister kung dili sila katubag ubos nga nay kuan. Mild dry noon. Ayaw ko ninyo iba kay part ra ni sa among vlogs. Andam na mo. Andam na kay ganiharan ming andam. Ay, panigamot mo kasi. Yara kita imong Paningkamot ko kay basig inulo ko sa pulo. Ana di na kasi ana practice na. Di Isa. mo ito baka di sa day. Sige. Magbunot mo pero anyo abrihi ihatag ninyo sa ako So mao ni ako ipabunot sa inyo. Kinsa mo bunot ko na? Ambe, ay tan-awa. Ayun di. Ang word nga nabunutan ni kasi si Dilsa mao ang room. So unsa man ang Bisaya sa room? Lawak. Ikaw Rot, unsa man ang Bisaya sa room? Eskwelahan. Ikaw Bilin, unsa man ang Bisaya sa room? Di na kasi si kanang room kanang ruma na dito sa gawas. Dili. Word nga room. Word room. Kwarto so na kasi si. Tama. Kwarto. Ang palakpakan. Okay. Ang una nimong imo-mo kasi si Rot. Ikuan. Dire. Diha kasi sa nuang mana oy. Dili punishment man. Dismiss na kasi. Wow.
Muna kasi si mo na punishment kasi si paningkamot na gid kasi makabawi mo. Okay, sunod si kasi si Ruth. Uy, Cancer na dyan ko. ang word nga nabunutan ni Kasisirot mao ang beautiful. So si Kasisirot sa atong unahon unsa may Bisaya sa beautiful? Guwapa. Oh, ikaw si Kasisi Delsa. Guwapa. Oh, si Bilin. Guwapa. Oh, palakpakan. Tama. Kahit balo na rin ko Bisaya sa English. Oh. Si Bilin ang bunot, bebe. Mga bright na po, hindi na mo ang syudad, mga bright. kasi si Okay, ang nabunutan ni kasi si Bilin mao ang word nga house. So, unsa may Bisaya sa house? balay. Yay! Ikaw, kasi si Rod. Oh, parehara di ay kaya kadungog Deo sa answer ni Bilin. So, balay. Okay, balik na punta ni kasi si Dilsa. Ah, mga bright na sila pwede. Nagyan din sila mamatog syudad. Yehey. Ay, obey. Great. Okay. Kuan. Ang word nga gibunot ni Dilsa kasi si Dilsa mao ang breeds. Unsa may Bisaya sa breeds? Tulay-tulay. Tulay, palakpakan. Ako, wala di sila kuanda. O sige, kasi si Rot, bunot. Unsa may Bisaya sagot? Kanding. Agoy! Ingo si kasi si Dil sa kao daw, agoy! Dire! Ang ano ningon sa kao po? Mo ninyo! Ang ano hindi ito ba? Ano nito ba ito kao? Ikaw, hindi kasi sili. Gusto mo kasi sili nga. Daghan mo ko. Ala, Oh, si Bilen. Kasi si Bilen ron ba? Ay, lagi mo patak-tak. Oy, unsa may Bisaya sa word nga bread? Bread. pan. Yay! Agoy si Kasisi. Ikaw naman bunot. Kasi tinapay to ha. Gagimo lang yung pa. Tinapay Tagalog man. Uy, unsa may Bisaya aning sing? Ala. Oh, ako to. Kanta. Pwede na gid ay mo, pwede na mo muadtog kuan oy. Pwede na mo muadto og syudad. Unsa may Bisaya sa flower? Bula. Si Bilin, no? Bilin, ay manok-nok. Punta ng iyaha. Unsa may Bisaya sa shoes? Sapato. Ang sayo na siya diha kay. Ayog, ang sir, bangar mo no. Ayaw kay mo ato ba pa daw mata sa kanang lisod. Isulti ra man ako ang lisod. Unsa may Bisaya sa happy? Kalipay. Parayon. Malipay. Oh, malipay kali parera. to? Ha? Maura Oo, malipay, kalipayon. Malipay. Happy. Anak bi nga. Happy. Oh. Ay magtingog ha kay ang nabunutan ni Kasisirot word nga cage. Cage. Kids bata. Cage. Cage, Bilin. Kids. Kids. Oh, Kanang Kids. bata. cage. Ako? Oh. Kulungan sa mga langgam. Anak.
Ako si Rod. Ako ba yung kids? Kids. Kumabral. Kapit na kumabral. Sige, imo mo yung sabihin. Bright na mitan na. Sarawan. Oh, o sige. Balik na punta kang kasi si Delsa. Unsa may Bisaya sa Ran? Ako. Dagan. Dagan. Ito kumabral kita. Oh, ako na lang. Unsa may Bisaya kasi si Rod sa vegetable? Gulay. Galing. Sige. O karon na napunta sa atong segment nga ko ano, pinayhin niyo. So, human naman ta sa first round, second round na ta. So, sentence na ni. Nya, kuan na ninyo sa Bisaya, ihubara. Ang sentence nga ako ihatag sa inyo English nya, baha kanang kuan ninyo, hubara sa Bisaya. Okay. The dog jumped over the rainbow. Ang ero hinlokso ngadto sa Saan ang rainbow? Bangaw. Okay. Brightness kasi sila. Kapit na. Ka-apply rin pa. Play ka na The kasi. cat jumped over the table. Ang iring ning kat-kat sa table. Yung back yung back sa table ang iring. Taro nga kasi si. Ano to? Ang iring ning ambak sa lamisa. Kasi si maka Makad na jud ko ani sa Davao. Mga plek trabaho. niya Amerikana. Interview ni mo. Monkey eating banana. Ang unggoy, mikaon, og saging. Yeah! Unsa man yung saging punuan o bunga? Bunga. Hinog pa yun. Right na kayo. Ala, kauno ng hilaw no. Hinog gyud ang kaunon sa unggoy. Ano siya nagita? Hapit na gitang ka. Kuan ba? Maka suba maghibaluan. Sige. Kani, dito Ah, bagal yung mga kasisi. Dili ka Help sa me labong if you can. Tabangi ko ug dili bitaw. Pagtarong na kasi sila. Kay mamuo. Na, help me if you can. Help me if you can. Paglakaw kay tabangi siya. Sa man gina. Samay mo. Sige lang. Tamawa ani o kanso ka na kasi si kay. Palingot na ko kasi si. Daghan kag puno diha ini Kasi si. Kanao, kanang ipabuti. Kasi si baga ako ning turno kasi. Kasi si ba? Usa to kasi si. Usa ka daw. Okay. Help me if you can. Usa man na oy. Usa kasi si. Tabangi kong kaon sa lamisa. Sige, sige pa. Help me. Help me. Help me if you can. Help me if you can. Ali kay tabangi ko. Sa magiti kasi si. Ha? Si. Tabangan ko nimo og dili. Sige, sige. Sige. Tabangan ko nimo og dili. Ali. Ikaw. Okay. Kanang tabangan taka adto diri. Mali. One. Kanang. Help me if you can. Apas ko kasi si. Uy, wa man. Tabangi Ah, kog sige. kaon. Basta kasi si Marag Dool. Tabangi kog kaon. Oh, dali kay ba di man mo ka tag na. Oh, sige. Mm. Tapos pa ita.
Bisa hapit na sa katong syudad mo at Gusto man na ito kasi si kay para makabantay mi. Murong nagkalisod man taan kasi. Hina, mga English ko kasi si. Muna kay paiskulaho healthy ka, isikan. mayakap ka. Tabangi ko kung mahimo nimo. Oh. Ay, ana din na. Ali, diri man ako. Oh, sige. Sunod. I am yours. I am yours. I am yours. Si magtanaw-tanaw. Ay kasi si. Ako imo. ako imo. Okay lang. Sa to? I am yours. I am yours. Dili ko baluan na, oy. Gamay ra na. I am yours ka. I'm yours. Imo ako. I am man. Ano sa to? I am yours. Ako, ana, ang imo. Ako ni. Nope. Ako imuha. Oh, hapit na to kasi si ako. Kaya nga ako imo. Ako, ani. Sige nagkasisi mo tuon sa tani. Makasimulong taan ka dugaya. Oh, sige. Uy. Tell me why. Tell me one. Tell. Okay, tell me why. Tell me one. Sulti ko nga no. Nakasimbol ko. Ka-bright na ni kasi si oy. Hapit na jud ko. Love is blind. Ang gugma buta. Buta ang gugma. Parehas na to. Oh, mga pre, pwede na balik. Pwede na mo balik na pumugdama. Pwede na ka na lang. Dahil madala lang. Balik. Dili na ako daw, oy. Sakay na ko ng plano. Abroad ko dito. Kani hapit na kani. Kalimot ka kasi si balik na bukan dire. Talay ko magaling sa Mindanao. Okay, kani siya. On the wings of love. On the wings of love. Ikaw. Ang gugma naglupad. Unsa otro? Ang gugma naglupad. Okay, on the wings of love. Gihigugma ko ikaw. On the wings of love. Ang padulong na ang gugma. On the wings of love. Sige, una-una pa ikaw. Tapos na. Sige. On the wings. Tapos kayo tiyo. Oh. On the wings of love. Ang gugma hikapakapas sa imong dughan. Ang gugma hikapakapas sa imong dughan. Oh, last. Mahal na mahal kita. Oh, ikaw. Pakos sa gugma. Hapit na. Sa mga pako sa gugma. Hapit na yun. Unta ba? Agoy. Isa naman ko ni. Sayang nga to kung pakos sa gugma. Gumay na lang Gamay lang kulang. Gamay na lagkulang. Okay. Let me go. Oh. Let me go. Mulakaw ko. Mulakaw ko. Lakaw na. Lakaw na dito. Let me go. Let me go. Moadto ko dito. Sige. Let me go. Lakaw dito. Sa dili. Unsa to? Mulakaw
lakaw ka din. Pag hindi mo kaon ka malinis. Unsa mo lakaw ka dili. Yaman nga. Ay. Hindi pa doon na siya. Akrat ang balik ka buta ng bukid. Kasi palit ang laro. Basi kumaw ka. Ay, gila ka sisi. Okay, let me go. Kailak ko. Let me go. Buhi ko. Anak din na kasi si. Ah, Buhi ko di ay. buhi nga na namin na dungan ka lang mo English buhi ko. Let me go. Let me go alone. Nadungan ka na mo English na let me go buhi ko. O sige. Let me go buhi ko. Imagine na kasi siya. Let me go buhi ko. Go away from me. Away. Go away from me. Lakaw gikan nako. Unsa? Lakaw gikan nako. Wa ko'y gusto nimo. Go away from me. Mulakaw na ko karon. Kaya mo yan kasi. Mahawas ko katubangan. Oh, pwede. Ah, pwede Palayo sa akong atubangan. Palayo sa akong kinabuhi. Dili, unsa pa palayo is go away. Palayo sa akong gugma. Ayaw kasuko kasi si. Hihinay lang. Hihinay lang kasi si. Ayaw kasuko. Unsa man ni? Palayo sa akong kasing-kasing. Palayo sa akong dughan. Ikaw. Dughan baka kini. Og kasing-kasing ba kini? Palayo ka nako. Ah, di ay. Lakaw diri na. Ano pa to in English ani ba imi? Nakuhaan. Palayo ka na ako. Hawa diri na ako. Anak man ko good. Sige na, basta nga na natin nahibaw ang gamay itong go away. Let me do. Let me go. Sige. Cry on my shoulder. Ah, Oh, ikaw kasi si. mahilak. Mahilak Cry ko sa on my akong shoulder. abaga. Na? Mahilak ko sa akong Ayaw paghilak sa imong abaga. Dili ta mo hilak sa atong abaga. Ang isa, hila sa iyong baka. Ang isa, sa kontrapartido ang kasisi ani ron. Kani diri ta mangita sa ikatulong kasisi. Ayaw paghilak sa akong abaga. Sakto? Isa, hilak sa akong abaga. Hilak sa O cry on my shoulder. Ah, Hilak sa akong abaga. bali dito. Ah, kasi si. Usa ito mo habing? O hilak bitas. Hilak sa akong Oh, abaga. sakto to. Kanya imo ha. Ayaw paghilak. Mo kay kontrapartido. Sakto to. Nilabang sa lasa Ah, kanay nakatabok na kita Isa sa. nila ka. Nakatabok na tas tulay sa lasang. Oh, sa lasang mo tunay tulay. Ah, nakatabok na ta. Pani kamuta kasi si nga di ta balik sa tulay ha. Kay mo lang duldul na ta dito. Amerikano ba itong interview nato dito? Ah, gani. At man igit kasi si. Gani. Sa itong English at Isa itong go Nigeria. Bridge troubled water. Ang bridge na daot sa tubig. Sa to? Bridge troubled Ah. water. Ako, Oh. ang tulay nagsinumbagay sa tubig. What's to? Ang tulay mo sukol sa tubig. Unsa? Ang tulay mo sukol sa tubig. Na ba? Ang pan anod sa tubig. Ang pan, anod sa tubig. Bridge man ka ha. Usa ko sige. Bridge. Ha? Bridge. Look, bridge. Bridge. Gusto mo Bridge troubled water. Oh, lagi ang pan lagi naanod sa tubig. Unsa to? Ang pan naanod sa tubig. Mali. Oh, Sige.
Usa mo gyud di na kasi. Saan padulong sa tulay kasi si breed na? Ang Sige, ikaw Sinirit na. na, ang diri amang god ang da kuan niya sa kaning kuan na siya translation di kay taytayan gubot nga tubig. Oh. Mali pud na siya diha. Taytayan gubot nga tubig. So mga kasisi, kuan ni gid mo, pasado gid mo anak. Allah. Pwede na mo mutamok sa lasang. Lasang pa lang, wa pa Dili ito man ko sa lasang mo tabok mo abroad ko dito sa England. Plano. Kay balo naman kong in English. Also, sa sunod mga kasisi, pag anda mo kay kanisiya, pangbasra nin ato karon. Kung gusto man mo tsaka pag-aeroplano, nana po tayo laing buhatong training. Oh, sige. Oh, so natay part 2 ani. Mga kuan, mga ka-sister, mga unsa na sila mga views, no? At atangin ninyo ang part 2 sa mga ka-sister kay Mabruday mo. ang gitrain na mo sa ilaha karon ba o ang pangbas lang padug Davao nya si kasisirot gusto man na siya eroplano so lahi na pod ang atong pagahimuon para sa kuan so abangin ninyo guys ang mga ang part 2 sa kining ilahang gi kuan apart sa ilahang training kay gusto man gyud sila mo kuan trabaho sa layo kaayo ug diri ra pod sa Davao City. So daghang salamat sa inyo ha mga kasisi. Please Ug moadto sa subscribe. ako. Please subscribe. Sa Sisters Maliscarte, like Like and share. Bye-bye.